Uluhan sa mga labas ng mga balita. Christian Adventist Riders and Services o CARS misaulog sa ikawalo ka tuig sa pagserbisyo. Inaugurasyon sa Hope Channel Iligan kasamtang gipahigayon. Dakong pagpasalamat sa mga kaigsunan sa Tambulig alang sa ilang bagong natukod nga simbahan bunga sa 40 Days My Journey with God. Central Mindanao Mission kasamtang nagpahigayon og Women's Ministries Leadership Certification Level 4DM. Nagkalaing-laing iglesia sa Davao Occidental nagmalipayon tungod sa resulta sa programang My Journey with God. Pastor Jimmy Adil, ang director sa Adventist Mission sa South Philippine Union Conference, magahisgot kabahin sa mga bulaton ug tumong sa maong departamento alang sa paglambo dinhi sa Mindanao. Kiniog ang awan pang makadasig nga mabalita ang atong atangan dinhi sa Mizpah Live News and Commentary. Gikan sa buhatan sa South Philippine Union Conference and Hope Channel South Philippines, Cagayan de Oro City. Kini ang Mizpah Live News and Commentary. Mayong hapon Luzon, Visayas, and Mindanao, and Filipinos all over the world. Karon pitsa 4 sa Disyembre tuig 2021, unang Sabado sa ulihing bulan sa tuig. Aniano sab kami maghatod diha kaninyo og mga labas og positibong mga balita nga makapalig-on sa atong pag-alagad sa atong Dios. Kini inyong kapaglaom AG Santinais Galvez. Ug ako si kapaglaom Makarday Ham ug kami maghatod kaninyo sa mga sugilanon, sa kalambuan ug kalampusan sa mga programa nga nagahahatag kanato og paglaom sa atong kaugalingon. Christian Adventist Riders and Services kun CARS misaulog sa ikawalo ka tuig nga pagserbisyo. Alang sa dugang detalye aniya ang maong report. Selebrasyon sa ikawalo ka-anibersaryo sa Christian Adventist Riders Services o CARS ang gipahigayon dinhi sa Gemini Beach Resort, Gitagom, Misamis Oriental. O ginatos ka mga miyembro niini ang mitambong gikan sa nagkalain-laing lugar sa North Central Mindanao Conference. Ang CARS nailhan sa komunidad nga grupo sa Adventista nga mga riders, motorist ug business owners nga nahimugso sa tumong ug tinguha nga makatabang sa matag pamilya nga ilang maabot. May mga tao man nga wala makalinggat ini, may mga kaigsunan man nga wala gyud makarecognize ini, pero sa mga mata sa Dios sa langit walay bisag gamay nga isayloan sa pagserbisyo. Nga dunay mga cars nga mogawas alas 12, alauna turang gabi sa pag-rescue sa nagkalilaing sirkumstansya sa komunidad. Amen mga kaigsunan. Daghan nga mga successful activity ilabi na sa pagtabang sa uban nga nagkinahanglan og panabang labi na sa katong mga balo nga way mga balay na taga-agbalay, katong mga nasunugan na taga-agbalay. O gani tungod sa CARS nakita sa tibuok Hitagom ang Adventism nga maayo ang Adventista kay puno sa pagtabang matinabangon kayo. Dili na ako mailhan ang mga membro ani nga gikan sa Kibawi, gikan sa Davao, Bangkal, gikan sa Sambuanga, Iligan, Bukidnon. Kung wala pa ning CARS, mao nga dako kay ni siya impact sa akong kinabuhi nga hangtod karon giampo ginako si Ginoo nga magpadayon ni. Tungod kay samtang nagkadugay kay 8 years naman anniversary. Nagkadugay murag nagkalami. Matunol namo ang diretso nga tabang pinaagi sa amo nga grupo sa CARS. Very active ang grupo nga CARS din sa sakop sa Mizpah Association o kanunay nag-uban ilabi na sa sunog, baha. Kami nagauna na ang membro sa CARS. Dako kayo og kahayag nga mga Adventista del Septimo Dia nga nagahatag og tabang ngadto sa katawhan nga napas kay ngitkitan ug dako kag impact gyud ang CARS nga gihimo nato alang sa atong bulaton. So para nako dako kay katabang dako kay impact ang CARS tungod kay nagabuhat sa bulaton labi na ning katapusang panahon. Among giplano nga ang kada chapter gyud naa gyud mahimo nato nga baptism. Kabahin niini nga programa ang paghatag og pahinungod nga pag-ampo alang sa mga miyembro pinaagi ni Pastor Buscato kauban ang uban pang ordinadong pastor.
Ginoo ani kini mga katawhan nga nagdedikar sa ilang kinabuhi, nagtalikod sa ilang mga comfort zones bisan pa sa uban nga mga prioridad, o lamang mao ang pagsanong sa awhag sa buhat sa pagpanirbisyo, pagdala sa imong ngalan ug sa imong iglesia ngadto sa mga katawhan. Kami ingon nga mga pinandungan nga mga alagad sa iglesia, dinihog nga mga ministro magapataas sa among kamot ibabaw sa usag-usa, simbolo sa imong gahom, simbolo sa pagkabalaan sa buhat, ug simbolo sa langit nga nagadawat sa among tagsa-tagsa kapag panirbisyo. Kita giawhag ni Ginoong Hesus nga mahimong danag sa matag individual nga atong maabot og atong mapakita ang gugma sa Dios sa bisan unsang klaseng panahon og sa bisan unsang klaseng tawo nga atong mahibalag. Kini si Maureen Marzan alang sa Hope Channel South Philippines reporting gikan dinhi sa Gitagom, Misamis Oriental. Daghang salamat kataglaang Maureen. Sa laing bahin, dakong pagpasalamat sa mga kaigsuonan sa Tambulig alang sa ilang bagong natukod nga simbahan bunga sa 40 Days My Journey with God. Aniya ang detalye. Nobyembre 20, tuig 2021, ang mga kaigsuonan sa Tambulig Adventist Center nagtapok pagpasalamat sa bagong natukod na simbahan bunga sa My Journey with God Season 1. Una sa tanan, ako pasalamatan ang Ginoo nga naghatag sa kadaugan ni ining gipaygayon nga church blessing. Ako ay congratulate ang ato ang mga pangulo sa Tambulig Adventist Center sa ilang pagmugna, pagpatukod ni ining nga maong gambalay ginganlan og Gabunon Heights Adventist Church. No, ang iglesia, ang yuta gidonate nila ni Doktora Panugaw, kauban siya ang igsuon si Brother Dandre o sa tibuok Panimalay. Ako si Edgar Campuridundo o usakos na bautismuhan yadtong mga tuig nga gikan karon ug ako nagpadayon kami nagpadayon sa amo ang pagsimba dito sa Tambulig ug nagpasalamat mi nga aduna nay bag-ong simbahan res dool. Kay anhin na midri magpamimro o di na may muadto sa layo o ang Diyos magpanalangin nga mula hutay gid may sa mong pag-alagad hantod gyud sa adlaw sa pagbalik sa Ginoo. Itong pasalamatan ang Ginoo niining usag ka matahom kayo nga pribilehiyo nga iyang gihatag dili lang sa atong mga membro sa iglesia sa Adventist Center sa Tambulig kundi miabot dinhi sa barangay Gabunon alang sa pagpahimutang sa maong kay bawta nga aduna patay himuong mga sakripisyo sa umaabot tungod kay usually diri sa barangay Gabunon mas majority gyud unsa ang mga magtotoo nga dili magtotoo ni Kristo pero dili pareha na to denomination. So nangnikamo ta kauban sa inyong mga pag-ampo nga atong mapadayonon kini ilahang sakripisyo tungod kay diha lamang sa pagsakripisyo kita makakita pog mga kalipay. Kung kita magtinabangay sa pagduso sa buhat sa Dios, dili na madugay ug mobalik na gayud siya. Gikan sa kasadpang Mindanao, Reniboy Makilava reporting. Salamat kapag laom Reniboy sa maong report. O ganita sa Bukidnon. Central Mindanao Mission kasamtangan ng pahigayon o Women's Ministries Leadership Certification Level 4. Ani ang report live gikan sa Baguntaas Church. Welcome to Central Mindanao Mission. Ang ato ang mission dinhi nagpahigayon niining Women's Certification Level 4 ug gimo na gyud ang culmination niining kahaponon. Ug amo gyud nakita nga malipayon kaayo ang mga kababayenan nga nahuman gyud nila ang ikaupat nga level ug ako mismo nga nahimong leader dinhi sa kababayenan. I was so overwhelmed tungod kay ubay-ubay sa atong mga kababayenan nung bintay dress sila kabuok nga mo graduate yun karon. So kung makita ninyo sila, they are in their black toga and they will be enjoying the joy of service human sila na empower
niining tulo ka mga adlaw sa ilang pagstay dinhi sa atong Bagong Taas Central Church. And I hope na there will be more women will be joining next level. So good na po sa uno. And God bless everyone and enjoy the program this afternoon. Wow, daghan kaayong salamat, ma'am. Aduna na kami pangutana, unsay mga programa or specific activities nga atong Yes, abi ninyo. Naatay special feature right after our awarding and of course the giving of certificates. We have a special feature for our Women's Director of SPUC. Tungod kay she will be retiring and we have a special program for her. I hope you can watch our program right here in Bagong Taas Central Church. Ma'am Dulce Jimenez, ma'am, right? Yes, Ma'am Dulce, Maria Luisa Dulce Vic Jimenez. Wow! Ma'am, sulod sa tulo ka mga adlaw, unsay mga aktibidades nga inyuhang gibuhat diha during sa program? Of course, we comply all the topics that was given to us. Kung ang ato ang level 4, doon na siya yung mga additional topics. And we are all blessed tungod kay nindot kaayo ang mga topiko. Kasi klase nga mga expertise among nakita from Mountain View College like Dr. Aso, Ma'am Baol, of course Ma'am Annabel Pueblo from Davao de Oro, and also from here, Ma'am Fe Torres, Dr. Tagaygay, and a lot more of our directors really help us make this program realize. Wow, daghang salamat, ma'am. Aduna ba kay message sa atong ubang kababainhan karon nga namati? Do you have a message, ma'am, sa uban pang mga kababainhan nga namati kanimo karon? Yes. I am encouraging other women nga wala pa gyud nagsugod labi na to our new members. No, we are encouraging you to empower yourselves aron mahimo gyud mong galamiton, mahimo gyud mong epektibo samtang kamo magaserbi sa Ginoo. Just get involved and join whatever seminars, certifications for women aron nga madasig og dunay gyud kuhan sa inyong pagserbisyo ngadto sa Ginoo. God bless. Salamat, ma'am, ug among pagpanimbaya no gikan sa tibuok South Philippine Union Conference and Hope Channel kaninyong tanan, and enjoy the rest of the program. Happy Sabbath. Yes. Thank you so much. Daghang salamat, Ma'am Marife Patalinghog ug sa laing bahin, nagkalain-laing iglesia sa Davao Occidental nagmalipayon tungod sa resulta sa programang My Journey with God. Aniya ang report. Elder Edwin Magdadaron nag-officiate sa dulan sa 50 ka mga hamiling kalag nga midawat sa Santos nga bautismo dinhi sa Malita Center Church. Mao kini ang resulta sa atong buhat kabahin sa My Journey with God Season 2. Niadtong ika-20 sa Nobyembre 2021, dungan sa pagpahigayon sa culmination sa My Journey with God, daghan ng mga hamiling kalag nga mingdawat sa atong Ginoo pinaagi sa Santos nga bautismo dinhi sa nagkalaing-laing distrito ug mga simbahan sa Davao Occidental kun Cluster 6. Kini nga panalangin nga nakabot sa mga kakaigsuunan mao'y usa ka dakong bunga sa pagpaminaw sa 40 days My Journey with God. Dako ang kalipay nga nadawat tungod kay sa 40 diyas nga pagwali sa kahanginan pinaagi sa paglantaw sa Hope Channel Davao, sa GSAT ug sa pagpaminaw sa Hope Radio, daghan sa mga katawhan ang nakakaplag sa kamatuoran. Ang bautismo gipahigayon sa mga nagkalaing-laing distrito ug simbahan. Adunay 14 ka mga hamiling kalag ang nabautismuhan gikan sa Santa Maria District, 47 sa Malita Urban ug Malita Center Church ug 13 sa Don Marcelino District. Naausab sa bautismo ang Davao Mission President nga si Pastor Edwin Magdadaro nga maoy usa sa mga nibautismo.
Dili matungkad ang kalipay nga nabati sa atong mga kaigsuunan human sila midawat sa santos nga bautismo. Nahimo silang magmadasigon sa pag-alagad ug ipahat sa uban ang kamatuoran ug tinud-anay nga kalipay nga ilang nakaplagan. Dako atong kalipay nga aduna na pud tay bag-ong sakop sa Iglesia Seventh-day Adventist. Atong ibalik ang dungog ug himaya sa Dios niining tanan. Mao kini ang mga balita gikan sa Davao Occidental. Kini si Damilin Glaze Ando, Hope Channel Davao. Daghang salamat kapag laom sa imong report. Sa laing bahin mga higala, mahimbamat nato karon si Pastor Adil kauban ni Ate Charm diri lang sa commentary. Maayong hapon mga kaigalaan ug welcome sa atong Mizpah News and Commentary. Atong makauban karon ang Director sa Adventist Mission of the South Philippine Union Conference, Pastor Jimmy Adel. Good afternoon, Pastor Jim. Yes, maayong hapon, Charm. Pastor, tell us about this Adventist mission. Unsa man ning mission nga atong ginabutang diri sa Adventist Mission? Unsa man siya buot pasabot ani nga mission? Well, let's come to the definition, no? According to missiology books, when you say mission, it is God's overall work of reaching out to men to bring Him salvation. Muna yung mission. Ug missions kuno muna mga different activities of the church to fulfill God's mission. So when we talk about programs, activities, missions na, no? Panang overall gid na is God's mission. So sa ato pa, Pastor, kining Adventist Mission nga department nalangkob diri ang daghan nga mga mission work sa Seventh-day Adventist Church. Yes, exactly, madam. So unsa may atong mission nga nalangkob ni ini nga department? Well, for now sa SPUC doon na tay mga kining mga global mission projects, no? Nga dapit sa Mindanao, ang uban na sa mga lumad communities, ang uban na sa mga other communities nga di na ko ma-mention, o na sa mga cities, and kini ato mga pioneers, no? We call them pioneers, IAS nagdiskarte, no? Ang among tambag nila is pagkalaki mo diha, unsang pamaagi yung maka-connect mo sa mga local people or sa mga communities, ang uban gahimo ni pinagi sa pagtulo sa mga kabataan or sometimes through livelihood education, uban pud through directed nga Bible study, but it is expected that within 5 years maka-create sila og congregation. Oh, what do you mean by maka-create og congregation? Nagpasabot ba ni nga maka-form sila og group nga ma-train nila or ma-educate nila or matagan nila og livelihood? First, when we say create a congregation, we are talking about doon na sila plant nga church diha. Okay. In 5 years time. So what is the unsay pa nga highlight, Pastor Jim, when it comes to Adventist Mission? Pila nagay kakatuig, Pastor Jimmy? Karong February mag 2 years pa. Mag 2 years. For your 2 years of serving Adventist Mission, unsay mga highlight, Pastor, nga makaingon gyud ang Ginoo na agyud nagpaluyo sa mga gimbuhaton ninyo ni ini nga departamento? Well, when I came to this office, there were 11 global mission projects, no? Apan nadugangan nag-usa, no? Nasa usa ka Badyaw community somewhere, and then kining bag-o nga GMP niresulta gud sa baptism. Okay, that's one. Ang other GMPs po, nasa mga livelihood project, doon na sa literacy. And by the way, our global mission pioneers are working closely with the sulats, no? In some areas, na mga sulats sa dito, so they collaborate. So when we talk about global mission projects, unsay naan ni ini nga mga projects? Amo to yun ako. Okay? They're expected to start a congregation, establish them, and then ang ilang pamaagi lain-lain. Muna yun ako nga iiyag diskarte because we trust in these pioneers, no? We call them pioneers, not missionaries, no? Okay, sila may nag-pioneer gyud. Okay? So, ang uban gahimog livelihood, okay? Ga-lecture about panguma, especially organic farming. So naadto gyud sila dito sa uma, and then mag-ano po sila sa mga farmers, maghatag og mga tips. Yeah, sa mga local people, mga locals. Yeah. Although ang tinuod, Cham, no, dunay uban nga unstable kay tungod nga dunay mga gira-gira may tabo, and so they are relocated somewhere else, no? Uban pod tungod sa mga kalamidad, so muna siya, no? But by the way, for the information, we are applying for 3 additional mission projects next year, no? Hopefully. Hopefully. Napataniha. Napataniha. Okay. So muna siya, you talk about highlights. Basically, it's reaching out to what we call unreached people groups. Okay? So muna siya ang tumungkit sa global mission projects. Now, other than that, we are also educating our fellow church members. No? Kaya daghan mo kasabot, tambol, mahata sila offering. Okay?
managadto. And so part of our work in the Adventist Mission Office is to educate members of our church how they are involved through their faithful returning or giving offerings and through their prayers. Imo na siya. And by the way, doon na pagitawag ng mga UCI. UCI is Urban Centers of Influence. No? So, kayo ban gahimog school, kayo uban gahimog mga kining mga vegetarian restaurants. Okay. Although, to be honest with you, ga-start pa ta diri sa Mindanao. Okay. Kinsa man ang imo mga sako, Pastor, when we talk about project, nagyud ka tao ani, asa man ka nanguha og mga pioneers or mga tao nga nakauban nimo sa imong departamento aron nga mas successful ang any project that you have? Okay, right now, doon na tayo mga missionary o mga pioneers, tapit diya sa Tawi-Tawi, ako ng Tawi-Tawi, no? Tapit diya sa Sulu Archipelago, in other words, tapit rin sa Cotabato, sa Agusan. Now, hain lagi kan. Some of these were former Sulats missionaries. Some were in 1,000 missionary movement. So they were like missionaries before, and then nagpadayon kay ingon nila kay once a missionary, always a missionary. So nag-shift lang sila from one department to another department. And bulahan mi, no? Kami nga sa Adventist Mission, labi na sa Global Mission Projects, kay these are already trained, no? In terms of kining survival skill or kining dedication na anak kanila. No? Munang bulahan mi nga murag gasalo lami sa pag-train kanila sa Sulats or sa 1,000 missionary movement or uban napot sa Philippine Frontier Missionaries sulinain. So, kung na asa gikan, of course we announce that there is a need, then they apply. So it will be announced if ever next year kalo sa Ginoo napagyapon ka ni ining nga departamento, so you will be announcing that your department is in need of missionaries para ipadala sa kalain-lain yung mga places sa Pilipinas and sa Mindanao. Direct recruitment yun, no? Like example, na ako yung mga former students kinadto, nakita na akong may passion for that kind of work niya, makasurvive sa kamingaw or willing mamatay. So ako nga, I'm curious, ganong willing mamatay. What is it? What is this mission all about? Yeah, they are sent to remote areas, no? Dinay gira usahay, dunay mga malala nga mga mananap, So manang oman pod magtabok-tabok og mga dagat, mga capsize, So muna yung sa commitment nga unsa man. O napasiyaw na ko istorya unsa man. So it's a real adventure kumbaga. Yes. Adventure kundi mamatay. Kung mamatay gani, bye-bye. Pero what has been the most rewarding part, Pastor, being in this department? Oh, first of all, I'm a traveler, no? I'm a traveler. When I was teaching in MVC, ang akong trabaho susama po niya, no? I supervise my students nga conduct evangelism, although for a requirement, no? Karon lang, mo gyapon ang trabaho, I make visits, surprise inspections, although nagdako na akong territory. So, to me, what is rewarding there is kaniadto ang akong ginahimo nga kining hobby karon part na gid sa akong trabaho. So, it's fun when you do something love nimo. Correct, Pastor. By the way, to be more serious also, what is the rewarding part there is when you see people's lives change, no? Mga ethnic people, wala nagamama, ang iban pod musimba na kay Jesus Christ, kaniadto kasimba sila sa mga anito or sa mga kahoy, that's one, no? And how much more for our people who are M's, no? We call them M's. So muna nga change of allegiance. So that's, I think, the most rewarding part in Adventist Mission. Wow, praise the Lord for that. Pastor, if ever nga gusto ko mo join, like naminaw ko karon ni ini nga programa, and then gusto gyud ko nga mo join ani nga mga mission work nga naa sa imong department, how can I contact you or how can I join? By the way, kining ato mga global mission project pioneers are also being supervised by our counterparts. Doon na po yung global mission sa mga missions and conferences. And for now, ang global mission project, ang Adventist Mission Department or Office, ginahandle sa mga presidents sa mga missions conferences. I don't know, election time is coming, so basig na-change sa structure. But for now, sila, no? Except for name nga si Pastor Baal ang treasurer mo i-handle. No? So doon na tayo mga counterparts, and they also work under the supervision of the district pastors. So, kini mga district pastors mo nang ga-recruit kanila, okay, o ga-inform ko na i-need. Ang akong trabaho po is to visit them once in a while. No? How do you reinforce them, Pastor? Like, when they are there, naaba po sila yung mga stipend or naaba po sila, ginahatag sila as sort of financial aid? Yes, because we follow the biblical principle, no? Or the biblical mandate, the laborer is worthy of his hire. Okay? Although buhat niya sa Ginoo, but kinahanglan putang nahisulod atong tayan. Doon na po tayo kalipay ba, no? So, ang tinuod, ang global mission projects are being funded by the GC, the SSD, the SPUC, and the local mission. So, in other words,
stable ang ilang ginadawat. Kay mo So pala, no? dili yung panila kung mag-missionary ka ani dili ka magutman o dili ka nga mamasul ay pa makakaon mo ginana pastor no. Yeah, in some missionary organizations, I know that's happening, no? Pero sa GMP, because it is well funded, so dili kinahanglan maging ana sila. No? Let's go back to 2020, Pastor. Muna siya nga tuig ang pagsulod sa coronavirus. Giunsa ninyo pag-pursue ang mission niini nga departamento? Yeah, that's a very relevant question, no? Ako tinuod lang na limited yun, no? Ang movement sa atong mga pioneers, na limited yun, no? Kaya, in fact, I was communicating with them through our counterparts nga dili mi makasubmit report kay wa mi natanggong mi diri tungod sa kini mga restrictions, no? Travel restrictions. So medyo na, but lately nag-open up na sa mga naka-deploy na pamig missionaries, no? So to be honest, naapektuhan gamay ang kalihukan sa atong mga missionaries tungod sa coronavirus. Pero na-pursue gyud gyapon siya na successful gyud gyapon ng anything a project ninyo despite sa mga restrictions. Katong nasakpan sa COVID nga nanaog mutong wa kabalik. Ang kanindot po, on the other hand, is katong natanggong sa bukid, nagsige na nagtrabaho po dito, kaya di ka kanaog. Mo po na advantage. If you will be given another 5 years na ini nga departamento ha, unsa ang imong gusto nga mahitabo or unsa nga mga projects ang imong gi-visualize nga mahitabo? Yeah, open more global mission projects in different areas, in different communities, whether Lumad or Muslim community. And then gusto po na ako nga, we'll see more UCIs or urban centers of influence like schools or vegetarian restaurants, okay? And another one is I want to coordinate, no? Usahon nako kining ato mga Adventist nga dunay mga Adventist business people ba nga they will also think that their business establishment or business firms would also be for mission. Restaurant po sa pro unsay kalambigitan sa mission, no? Usa ni ka eskwelahan nga gipanag-iyahan sa usa ka Adventist, how can it be involved in mission mo nako? In other words, everyone would be thinking about mission. Gikan sa mga bata, paingon sa mga tiguang. So we're mission-centered Christian. Yeah. Muna ang gusto nato mahitabo ni ini nga department. Wow, praise the Lord for that, Pastor. Do na ba kay mga projects nga gusto nimo iingon or iistorya karon sa atong mga nagtanaw na minaw karon sa different missions and conferences? Unsa mga projects na imong gipasalamatan ang Ginoo tungod ni ini nga mga nag-successful nga mga projects? Yes, success, when you say success, it's because of the support of the brethren, no? Pinaka sa kaiglesiyahan nga ang atong missionaries well provided, they are taken care of kining abundantly, in other words, no, ginapatulog sa mga balay, ginapakaon. You know, Charm, one thing that amazes me ba, kung ganahan ko ng department, you know, pag may mo, di rin ako mag-retire, no, pwede lang, is ang mga tao have a soft heart for missions or for missionaries. Matingin ako, no, murag, kaya bisan kami Charm sa balay, bisag tungula pa ko ng department, unay mga missionary nga, ako inong sa missionary biya na, ito pa, okay, inom na lang kay missionary na. So, munang akong pasalamatan makiksuna, no? Yung pagkatiman sa mga missionaries, tingali kay katupon mo nga ang Ginoo magapanalangin kaninyo. And it's very true, no? Ug gina pasalamatan ako. And then ang inyo pong mga prayers and of course your financial support, okay? And much more. Your providing a bridge, no? Hatag og mga tulay sa atong mga missionaries nga ma-connect sa mga parinti or sa mga local people, mga silingan ninyo. That's a big help. Your message to the young people or to everyone nga nagtanaw karon nga naa sila naa sila mission nga gibutang sa ilang heart to become part of any missionary work sa atong sa SPUC or any other mission field or missionary work nato sulod sa atong church. Okay, I will say what I had been saying always, no, sa akong mga walis, sa akong mga lectures, sa akong klase kinato. The work of God is getting wider outside denominational lines or church employment, no? Kaniadto Charm sa bata pa mi, no? Kay traditional utok akong ginikanan. Of course, I don't blame them, no? Doon ako'y plano so na nga mag-work outside, no? Because I have also some educational training that will qualify me to work outside. Like, I'm And it's very tempting. Yeah, that's right. I'm a licensed counselor, no? You know, I finished in UP Diliman, so mga classmate na ako, kapos lang plastada, but every time I mention ako sa akong mama, tantrum siya, kay gididikit mo sa buhat sa Ginoo, kay tungod lagi nga, ang paggunawan sa mga tao, ang buhat sa Ginoo, naara sa SPOC, naara sa Adventist Hospital, naara sa academy or sa mission, but now, I'm speaking from the standpoint of missiology, nga mas nagkadako ang buhat sa Ginoo sa gawas. So, young people, no, think, bisag engineer ka, o lawyer ka, o businessman ka, dako ang imong bulaton para sa Ginoo. In fact, ganip kayo ko nga, kaming mga pastors, usay limited me, no? Kaya mga tao mo rin resistance, pastor ni, mga dali ni. Yeah, pero
You work with them quietly, makita nila ang usa ka Adventista, buutan, faithful sa asawa, dili manika sa iyang punch clock, and then di mamalikas ang usa ka Adventist teacher. So that's a big mission work, So muna mga batanon, palihog lang kining ay kalimti ang mission, madato magaling mo or sa abroad mo, think that the Lord will use you there. You are a missionary in your workplace, And then another one, you are either a missionary or a mission field. So pili lang ka, Di ka pili. You cannot stay neutral, Either aggressive ka sa buhat sa Ginoo or mahimo kang badlungon. Okay? Mura na akong tinudong sa batanon. Amen for that, Pastor Jimmy Adel. Ug mga higala og karon nga sa mga nagtanaw, I hope nga nakakuha ta og lason og unsa itong buhaton sa atong kinabuhi. Pagpakiguan, Pastor Adel, o ginawat pa nga daghan pa mga projects ang moabot sa Adventist Mission sa imong departamento. Og karon mubalik ta kang Kapaglaom AG and Kapaglaom Maker. Dr. Adil sa mga pahimangno kanato isip mga missionaries. Mga kapaglaom, ang Western Mindanao adunay video presentation mahitungod sa pagkamapasalamaton. Let's watch this. Why have a thankful heart? You have a thankful heart. You will be happy and you will be contented. Yay! Murmuring will be your last resort. You will have an improved health. Why should you be saying thank you? To spread kindness. To share happy feelings. Aron maka-influence sa uban o madasig pud sila. To put smile on everyone's faces. Studies have confirmed that a simple act of saying thank you can lead you to a happier life. It provides peace of mind and inner happiness. Christian cheerfulness is the beauty of holiness. Sons and Daughters, page 168.4. Do you agree that with a grateful attitude, making a new acquaintances will be a lot easier? Yes, kay nindot mo kong smile. Yes, kay positive vibe atong gidaladala ba? Yes! Kay kung friendly ka nga daan, mas masamot gid ka ka-friendly. Ay, siyempre. Kaya di mugot-mugot. Puno. Kanay pa yun. A person who has that attitude of being a thankful heart can easily get along with others and even get closer, make them friends, even for Christ. With your grateful character, which is Christ-like, you can have many, many friends. We will be grateful. We will acquaint with others kay ginipaagi nga madasig ta og sa atong pagpangalagan. Having a grateful attitude is a tool for friendship, relationship, kay imuhang nakita nga naay mga nindot nga butang bisan sa kangit-ngit o mga pagsulay. O ikaw mahimong malipayon, daghan ka kamigo. Tungod kay mga tao, ganahan mo doon nimo kay dili ka negatibo nga pagkatao. When you take time to appreciate all the way life is being kind to you. Because if you have a thankful heart, It can improve relationship to others. Kay ang Ginoo daan is positive and He wants us to be happy. Kung malipayon pod ang mga tao sa atong palibot. Kay malipayon man ko, kauban sa akong pamilya o kauban sa akong mga co-workers. Yes, kinahanglan jud ta nga magpasalamat sa tanan higayon kay mo na siya ang sugo sa Ginoo. And everything we do, give thanks. our hearts are to be filled with the love of Christ, that our words of thanksgiving shall warm other hearts. Testimonies, Volume 8, page 1. That's the influence of a thankful heart. To always have a grateful heart. Daghang salamat mga kapaglaom. Og sa laing bahin, dakong kalipay sa Adventist Mission sa Southern Asia Pacific Division ang oportunidad nga makabisita nganhi sa buhatan sa Hope Channel ato kining tan-awon.
The Philippines is home to 13 Islamic ethno-linguistic groups. Muslims form around 6% or 10 million of the Philippine population. Most of these Muslims live in South Philippines, particularly in the Bangsamoro Autonomous Region of Muslim Mindanao or BARM. According to missiologist and SPUC Adventist Mission Director Dr. Jimmy Adel, Adventist work among Muslims in South Philippines began in 1959. Today, we find various approaches to Muslims in this union, ranging from a confrontational approach that leads to extraction of converts from their culture, to highly contextualized ministry with converts remaining inside Islam. As the AMR coordinator in SSD, I wanted to see firsthand what is happening on the ground. I spent 1 month visiting different AMR ministry locations in one local mission in SPUC. Come with me to these locations and see what it is like to live and minister among Muslims in South Philippines. The first step is to overcome the challenge of getting there. The more than 1 hour flight from Manila is not a problem. But because I had to first visit the mission office, I had to travel a total of 7 to 8 hours from the airport to the pier. The first location to visit is Basilan, that beautiful, exotic but scary island province. I grew up on war stories about this place. But our brethren in Isabela City, Basilan's capital, assure me that everything is peaceful now. Of course, seeing a lot of military camps scattered all over the island still makes one nervous. It's less than 2 hours by ferry from Zamboanga City to Isabela in Basilan. Yet we have no known converts among the Muslims in this province. Basilan is an island province that is composed of 11 municipalities and 426,000 people. 72% or 305,000 of these are Muslims divided among 3 major ethnic groups: the Yukon, the Tausug, and the Sama. There are 8 small Adventist churches and companies in the province. The total number of active Adventists in Basilan is 743, which is 0.17% of the province's population. That's a ratio of 1 Adventist for every 573 non-Adventists. Incidentally, the church members in Isabela City were so happy to see me. They say that it's the first time someone from SSD has visited them. Considering the peace and order situation in Basilan in the past, I was not surprised. The newly installed district pastor and the brethren organized a fellowship lunch with representatives from the 3 Muslim ethnic groups of Yukon, Tausug, and Sama. The second stop is another exotic though notorious location: Sulu Province. This province has 19 island municipalities subdivided into 410 barangays. It has a combined population of 1 million, 70% of whom are Muslims. And while we have a church building in the capital town of Jolo, there are only 3 to 4 Adventists worshiping in that building every Sabbath. Most members left the island in the previous years of constant unrest in this province. We left on a ferry boat at 11 p.m. from Zamboanga City, and arrived around 7 a.m. in the provincial capital town of Jolo. For Filipinos like myself, this place conjures images of radical Muslims in a perpetual fight against government troops. Let's go on a quick tour of the island. Here we see, like in Basilan, its unspoiled sceneries. I could imagine making this place my retirement home. And yes, the locals say it is way safer now than 5 to 10 years ago. During our short stay there, the young global mission worker and the 3 remaining church members of the Jolo SDA Church prepared a small but sumptuous AMR fellowship dinner with their Muslim friends. And now we go to another famous, or should I say, notorious island province as far as Filipinos in North Philippines are concerned: Tawi-Tawi. We travel on a smaller vessel than the commercial ferry boat because it will bring us faster to Bongao. The big, more convenient ferry boat would take 12 hours to get to Bongao, while the smaller boat will only take 9 hours. We leave at 9 a.m. and reach Bongao at 6 p.m., arriving just after sunset. The place is awesome. It's like coming to a totally different country. This province is a series of 11 island municipalities and 203 barangays. Some are large, like the provincial capital town of Bongao, with 116,000 people. Others are small,
like the municipality of Turtle Islands, with only 5,600 inhabitants. There are 440,000 people in Tawi-Tawi, 95% of whom are Muslims. Tawi-Tawi, particularly the island of Simunal, which we will visit during this trip, is said to be the birthplace of Islam in the Philippines. From these islands, Islam spread to much of Mindanao in the 13th or 14th century. We will stay in this province for almost 2 weeks because most of the local missions AMR and global mission workers are here. One of the highlights of this trip is riding a maritime police speedboat to See Tung Kai, the so-called Venice of South Philippines, accompanied by well-armed police escorts. In See Tung Kai we will find a cement structure that still bears the name of the SDA Church, but with only 2 church members left, both of them senior citizens. As you go around the small floating municipality, you cannot help but wonder, what can we do to more effectively share the Advent message in this far-flung Muslim municipality? The rest of our days in Tawi-Tawi is spent visiting other islands, where Adventists can be found doing AMR ministry. There are 39 volunteers from the SPUC Sulads program who live and minister in the different islands here in Tawi-Tawi. We will meet more than 20 of them during this trip. They are winning the goodwill of the people by offering free education in the 9 Sulads mission schools. Another highlight of this trip is meeting our Sama Badjao brothers and sisters in Simunal Island. Seeing the young people so alive in their worship service reminds you that these are the future of these Muslim background Adventist congregations. What can we learn from our Adventist brothers and sisters, who are ministering to Muslims in South Philippines? During the AMR fellowship meal in Basilan, representatives from the 3 Muslim tribes said the same thing, using different words. Adventists are kind people. For example, the wife of a Yakan Muslim asked me during the fellowship meal, I have one question for you. Why are Adventists so kind? In Tawi-Tawi, a female Muslim community leader related to me how a Sulads volunteer took good care of her when she was vomiting a liter of blood due to an unknown illness. Then she concluded, These volunteers are professionals, who could earn a good income elsewhere. Yet they come here, and even though our children are dirty and smelly, yet these volunteers hug them lovingly. How can they do that? Our 1-month travel through SPUC territory reveals an overarching theme. Based on my observation and interviews with Muslims in these locations, that theme is summed up in one sentence. Adventist people care, and Muslim people love them for that. This should not surprise us because Sister White tells us, the strongest argument in favor of the gospel is a loving and lovable Christian. How can we effectively share the gospel of Jesus with Muslims? We must first let that gospel transform us, making us kind, helpful, sympathetic, loving, and lovable, and then do acts of kindness, of disinterested benevolence. From Basilan to Holo, to Tawi-Tawi, we find Adventists trying to share the love of Jesus with Muslims. They are not experts in Muslim ministry. They are not missiologists. They often commit cultural and missiological mistakes. Yet the people not only tolerate them, the people love them. We do not need to look for other methods to reach Muslims. God has already revealed the best approach, through the pen of inspiration. As Sister White tells us, Christ's method alone will give true success in reaching the people. The Savior mingled with people, as one who desired their good. He showed sympathy for them, ministered to their needs, and won their confidence. Then he invited them, follow me. Reaching Muslims with the everlasting gospel is one of the greatest challenges faced by the Adventist Church today. Do you hear God calling you? Is he saying to you, whom shall I send? And who will go for us to Muslims in your territory? May your response be, here I am, Lord. I will go.
Kudo sa buhatan sa Adventist Mission Work. Sa laing bahin mga higala, inaugurasyon sa Hope Channel Iligan kasamtangang gipahigayon. Aniya si kapaglaon Chrisley Jade Saromines live gikan sa Iligan City. Paglao makter. O sige, ngay, sulod na mo. Mayong buntag happy Sabbath. Karon nga adlaw nagpahigay og blessing program alang sa Hope Channel Iligan Studio diri sa Barangay Santiago, Iligan City, Disyembre 4 tuig 2021. Kini nga building mo usa ka dakong panalangin tungod kay pinaagi ani makabot og local productions ang Hope Channel Iligan nga maoy satellite sa Hope Channel South Philippines. Pinaagi sab niini makaproduce usab og mga local nga programs or FB live streaming alang sa pagsabwag sa mayong balita pinaagi sa media ministry. Yes, Ati. Yes, kapag laom, Chrisley, pwede ba nato maila-ila ang ato ang mga team diha sa Iligan? Pwede ba nato maila-ila ang atong team and staff sa Hope Channel Iligan? Yes, kapag laong AG, ako ihatag ko pa naon sa Hope Channel Iligan Manager or Director, si yes, ipailila ang team and staff. Ako ihatag pa naon kay Kuya Clark Batukan. Hello mga kapaglaong, maayong adlaw. Kanina to ang studio diri usani siya ka satellite sa ato ang Hope Channel South Philippines. Diin nga ang ato ang venue diri sa Iligan City mahimo siya ka training center. And then we provide so much production for the Hope Channel South Philippines, and we know that one of the production is the Health Beats providing the program in the Panimaya sa Kapuntahan World, Hope Worship, and Mizpah News, and daghan pang moabot nga mga programs. And we are so very happy and we are very blessed that we have the people, the technicals here. We are very talented, creative teams naa sa tuwa nagauban. And then, naapod ang ato ang mga sponsors nga nagauban, nga mga benefactors nga walay undang sa pagsuporta. Nagbuo sa ilang kwarta aron masuportahan ang ato ang ministry. Pwede na ito ma-introduce pinalakbit ang atong mga staff diha kapag laom Clark. Okay, ato ang mga staff, ako kay delay no. Ato ang mga staff diri na atay mga estudyante gikan sa MMA, na atay mga estudyante gikan sa Iligan City, na atay estudyante gikan sa AUP. Naa diri si ato ang si production nato si Marion dayon si Mark Tuhong and Stephen Habib. Ato ang technical team, we have here Kyle Brian Talinting, Vic June, Bon Imperial, Chris Weldon Becerra, Tim Silar, Tonido, Joshua, Kali, Pingol, Caroro, Mendez, Sanchez, Pablo, Galit, Umkit. Daghan kaayo ang atong mga staff, tingabanan sa mga staff na adiri karon, mga writers na to. And then our media partners also sponsoring these media programs. Mao na siya nga na-bless kaayo ta, and we are hoping that we can produce next year more program and more daghan pagid kaayo nga mga trainings nga ang Iligan City mahimo nga media center. Media center. Daghang salamat kapag Clark. Pwede ba nato mabalaan kung kanus agayod nato masugdan officially ang ato nga mga programs? Asa na masugdan ang mga programs? Asa masugdan ang mga programs? Asa na masugdan ang programs? Okay. Ang atong program masugdan karong January, probably January
masugdan karon January nga naatay upcoming na Nature Speaks na ato ang host si AG Santinais Galvez, inubanan sa itong creative team worldwide. No, dagan kita creative team tibuok Pilipinas and then worldwide. Then napatay kami nga nutrition on the air ni Doc Tayla Demel diin nga magahisgot siya og mga topiko nga paghatag sa itong mga kapaglawom og mga nutrisyon na ubanan po sa mga experts nga mga doctors and other specialists. So, dagan pa, naapatay program nga sa Happy Home, naapatay program nga Pathfinder Man, o naapatay program nga magbuhat punta diri o sa katak na sa magtuon mga pangutan ng pastor or more pa mga programs nga pwede o kaya sa ato diri sa Iligan. Wow, daghang salamat kapag laom. Og sa last no, pwede ba ninyo mapakita or maturmi gamay sa inyong nindot nga studio? Okay, ato ang i-tour. Ali, maguna ta sa gawa. So this, mao ni ato ang green screen, no? Wow. Green screen sa ubos. Okay, ali ta sa gawa. Asa si Char, makuha natin bisita diri. Okay, karon ipahigay ko na to ang cutting so na katang ribbon. Diri ang ato ang lobby. Dayon ang ato ang mga visitors, which is live na sa Mizpah news karon. And then the other are the factors. Usaka ta sa taas. Okay. Nadiri si Barto with our manager, station manager, Sir Chancellor Kalibot. Ali, usaka ta. So, usali siya kabalay nga wala na gipuy-an sa Ong Pamilyan Perez. Balay ni siya sa una ni Pastor Perez, no, former atuang pangunahan ng pastor sa una. Karon gigamit na gid siya isip na usa ka studio nato. And then this is our current programs, no? This is our current programs nga gibuhat dira sa Hope Channel na ga-produce ta. And then sulod ta diri. Musulod ta. Okay. So this time, so naa diri atong studio, nato bisita, ulaw sila. Ali. So, mao ni ato ang studio karon nga gamay lang gid nga studio, but makabuhat na tag mga special segments and the benefactors are willing to expand and also mo sponsor pa og dugang ani. So kanilang ang sa karon nga atong nabuhat, and then we are hoping that we could contribute more features and more programs to Hope Channel South Philippines. Wow, daghang salamat kapag laom. Dako among pagpasalamat and malipayon kaayo mi, no? Excited po ta maka-adto Sir Maker. Oh. Actually muuban gid unta ko. Dapat nata dito karon. Muuban gid unta ko. Onya kay diri lang sa ako. Oh, dili lang sa. Anyways, kudos to kapag laom Clark, Sir Marion and the rest of the team who supported Iligan Hope Channel. Congratulations to everyone, and we are rooting for more programs and we are excited for that. Isn't it, kapag laom? Yes, pohon. Sakto yun kapag laom. Yes. O mga higala, mga kadto, mga labas, mga balita nga nakalap nining si Manaha, kini yung kapag laom AG Santinais Galvez. O kini si kapag laom makardayham kanunay ng hinaot ng mga pulong sa gugma magkapatigbabaw sa atong kaugalingon. Ang Ginoo magauban kanimo og kanako samtang kita magapadayon sa pagawig sa atong kinabuhi. Hangtod sa sunod higayon, may our Heavenly Father who watches over us, who watch over you and me till we meet again here on Mizpah Live News and Commentary.